ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong dumangagiahak upay akinindughan ko ano lili ako masagama unsa may hinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ang gusto mo palit sa bitok-bitok t-shirt? PM is the key. Kung na mo'y sobra. Ito na po ang ating celebrity taxi driver, Lito Inglesero! Mahirap talaga maging Pogi. Mahirap talaga maging Hot rod. How are you, Mahirap brother? talaga. How are you? How are you? Good morning, Honorable Councilor Bernie Bitok-Bitok. Good morning sa Madia. Sa talang taga Distrito 1, aging pagyok mo sa katawan, I will say good morning, Butupas. Anak kong asawa. Daddy, what's Oh, that? si Ella day, unsa nga, unsa? Daddy, what's that? Wasa kasabot, unsa daw ng konsehal. Good morning, brother. How's your day? So far, I'm fine, but there's a problem, but always be free. There's God a solution the problem. Wow. Ang mga si Juna o si Judith. Ang sige na. Oh, Nabubulag ka lito. mau galing. Ang gugmangya kaya sa atin ang Biramax Capsule! Nabay nangita ni mo, Lito. Dagan yung pangita na akong asa na gituduan to? sa pharmacy. Di ba, ang pangutana ba kung asa na daw ka nga radyo, nabay nangutana ni mo? Nangutana? Naana pero akong giingon kay security. Ano? Ignacia nga, Atangi! Oy, teka muna, ang Biramax Capsule available sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro o sa Save All Pharmacy. Kabalo kalit, Ignacia nga dito na lang sila mo palit sa Butika Pangmasa. Diya sa may Beles. Diya doon sa MacArthur ba na diya? Butika Kasi gana Pangmasa. akong gitudlo, kaswagan kung nakay-sakyanan, Oo. parking, magaplastar. Dito ka sa Kauswagan nga Butika Pangmasa na po sa Beles nga Butika Pangmasa na diya itong Biramax Capsule! Lagi mo si Tarzan. Okay, siyempre, ang atong gugmangya kaya din sa atin ng Bioprobix. Ayan, no? Aha. Uy, Brad, in fairness, ha? Kaya ko, Brad, sa una mo, 230 to 40 akong sugar. Karon nanan ko sa 120, 130. In fairness, very good. Ang Bioprobix, sa usa ka capsule, 10 billion ang sulod ani nga mga bakterya. Busa ka mo diya, labi na ko na mo yung mga asawa, nanay, mga kauyaban diya nga sige UTI. Balik-balik ang UTI. Mo ni ang bagay sa inyo ha, ang Bioprobix Probiotics. Katong mga bagong gipang-operahan, gusto niyo nga paspas mo makarecover. Mo gyapon nindot ang Bioprobix Probiotics ha. Kay mga good bacteria ang ibutang sa imong lawas. Available ni siya sa tanan mga branches sa Butika Pangmasa or pwede mo musita sa ilang fan page nga Butika Pangmasa og napod Bioprobix na da ilang fan page ha. Pero nakahiring na po na imong iro diyan. Anong pag ko ng istorya mo, hiring na po ng iro mo, aw-aw na po na dayon. Og siyempre ang gumangga katid sa atin ng Mustang! Pasabot! Mangumusta kay manguto! Mustang Alcomix. Ang Mustang Alcomix, pinakabago ni siya. Ladies drink. 10% ang alcohol. Na alcohol gyapon pero 10% lang. Lami ni siya kung bugnaw, mas daghan ice, mas nindot. Og available ni siya sa Ororama, sa Carmen Mart. Again, 10% alcohol. Sweet. Medyo tamis-tamis siya mo ng ladies drink siya. Pero strong and wild. Ana ha? So sa penggulatan, mag-Mustang na.
Ito muna ang atong litoscope of the day. It always seems impossible until it's done. Wow, sakto ah. Say pasabot ana. Magbantay ta kay sayo kayo ang dakop karon. Daddy, stop it! Bora kay si Juan. Na may dakos kanituan at tuyok dito sa patag layo kay ipadulungan. Grabe nga dakop diya sa dito sa Bilis. Diya sa dapit sa SM Uptown diya karon grabe. Paano may yung kadlukan sa dakop kung sakto yung mga papilis? Sakto magpapilis pangitaan ng kag ID nganong gagawas-gawas ka. Di ka apor. Daddy, stop Wala man koy ID nga por. Uy, nalimta na sa dekaday? Asa naman itong nag-email naman naman itong ID? Asa naman na ito eh. Ito na, simulan na natin ang lamat. Ito na po atong letter for today. Ang sumpay sa atong sugilanong Ramini, ang batang buronsi. Adim na ni Maula ito na. Karantao na. Di! Agay, ang cool. Ayaw sa lagi karon cool. Ano man? Ayaw lagi cool ba? Ay, kilisis pa kay cool. Di kagay Lito, kagay Bernie. They're the hard Lito, the hard burning. Tana okay ra mo duha. I hope you're good health, everyone. Og nana mo sa maing panglawas. I hope you're good body, everyone. Nakipuyo nagyug ko sa akong uyab-uyab. I will stay the, what do you mean? Babae man ang Yeah. Lita Sendel, di ba? Si Lori, di ba? Yeah. Nakipuyo nagyug ko sa akong uyab-uyab. I will stay the boyfriend. Uyab-uyab. Boyfriend. Og nisaad man po ang iyang mga ginikanan na palanggaong ko nila sa ilang balay. But this promises the parents of boyfriend to love me and the house. Nakita man sa nako nga dili man ni sila bad record nga pamilya. I see in my eyes the family is no record in the barangay. Agingani ang naitabu! This is the starting of love life. Do. Uy, Pananlili. gitawag ta ni Papa. Kachul lang. Papa si Persinamok. Ish. No! Ikaw na itong girl. Li, des bangag pa. Ano nag-uban naman mo sa kwarto? Doklon ta ka kanila. Agay po. Sa man tawag ka Ako siyang gitabangan pagkidaghan kuno kay uk ang kwarto pa. Ok, sa buong kagaral. O sa man ang ok katong dagay bungot? Di wala pa. Tungkuan pa ba upaw nga uk pa? Hoy, Daddy, bastos ka! Dili oy. Bantel gini mong ok ni mo ha kay lasa ba to imong giingon nga ok imo ra bang gikaon? Lami man ito. Day. Kabalo ba gyud ka day ha nga laigin mo og kwarto day ha. Igin mo pag-abay day ha kay di ko gusto day nga malain ang dungog diri day ba nga ako ni gi konsentidor ko ani kong anak nga gilumluman kay mo mong balay na mo diri. Ikaw doklon ta ka. Oh, na. Agay po. Oh, dok. Ama ka napita. Oh, ling. Oh, da. Agay po. Grabe sa gagabay. Ayun na. Ano na ka? Anong gilumluman mo nimong? Ingnan ka nga dito. Day, dito ka speakers kwarto day. Ang alam nakauna magkaganhidaan sa kwarto niya pa. Oh, nagngita po ko sa ok-ok. Dagko kayo. Ano yun? Tingnan lagi kung pangano Ay, ikaw. na mo sinilas. Nalagay mo sinilas di sa iyang Nari da. Magdudag ko ni kung sinilas na ito. Murang na itiil. Do. Galagka pa. Do. Nagdali ka Ikaw. dito ko gagis bintana. Alin. Sorry. Tanggalan na itong masking tape sa bangag. No?
Samantala, ging na nataka nga, ayaw, gitanggal bitaw itong karindaryo, imo maging gibalik. Samok maging mo. Ano kay Muslim ka? Ay, ano maging, hangol, gigay ka hangol. Agay. Papa Ano? nga. Mula ko sa kuno, kaya ko importante lakon. Bantay Ay, lang mga balik. ba? Basi mabot mo milagro, dali ha? Day! Dili lagi pa. Day! Yes, pa. Ay, day, dito ka speakers kwarto, day. Ayaw diri pag susulan ng guan, kay bastosan naman yung batlanan ni. Sige, mo lakaw sa kunin nyo, kay nako importanteng lakaw, ha? Tanawan na. Tamo. Nakasabaan na noon ta. Sige na, matuko sa pikas kwarto ka dyan lang. Iyan na. Iyan na po. Nag-ingon ba si Papa nga, di lagi ta pwede mag-uban sa usa ka lugar. Samo kayo ka ba? Tuo magay. Papa, unya lagod ka balong pag humana to. Hoy, samo kayo. Hoy, ayo pang, ano ka panguot man ka? Na, wala pagi ko nanguot na. Hoy, Daddy, bastos ka! Wala di ka nanguot. Wala pa. Wala na ba ako namanti ay? Ay, mga man. Kadyo lang, liliyas ako nakagawas na basagit si Papa. Ay, Hoy, napakot rin silong! kaya pa sila ni Papa na. Ang masking type lagi, ayaw ibalik! Awat-awit ako, day! Samo kayo ka. Sam, sirbo Papa. Eh, Sa man, dili ko pag-sure ba? Tanan, Di- nigawas na si Papa, nigawas na. tinigil o gitingon ng gito na totoo natin. Ay, salamat. Ay, naparay sa kinanday, naparay. Na ito sa kinan Papa. Kwanto ka na? Ang iyan chinilas. Uy, Samo, sulod tabi sa kwarto. Ilan ang takagabi din sa balay, pagid ko nakakita anak ba? Samo kayo ka. Ingon ka nga. Di sana to nabuhaton ko. Ayaw na ko maminyo na ta. Tanaw sa natudan. Kaya bitong magpalit kag yuta, tanawon man kung nabay mo hundaan kay basig makapanapang. Sigurado ka nga di natumur balik si Papa. Di na kita, di na ilaksan ako. Asa putan, mo ito pa ilaksan doon? ako ito. Saan mong gabi naman kayo? Ito pa doon si Papa. Nga delikado na ba kayo? Narabay curfew. Sa senior Ah, na di. ba siya? Amigo man to sa mga polis. Mau ba? Mau din Amigo to. iya tong parisi kuan. Si Chip, pari niya pari. Iya to. Uy, ayaw ko hubuin. Wala pa ko nagubo. Ayaw ko hubuin. Hoy, Daddy, bastos ka! Wala pa ko nagubo. Kanang sa bagay, Wala. sa bagay nakita man ako nagminahalay ta. Sige. Siguraduha nga masatisfy yun ko, ha? Bantaya. Bantaya. Ako bahala niya. Kanang gusto ko kanang pinawarsyak. Di ba? Wala mo ko ganayan ng kanang hinahinay. Gusto ko kanang pinawarsyak. Gusto ko kanang babuyon yun ko ba? Si Paon takadanan. Bago yun. Gusto na ikan salpa. Daddy! Ang gusto na ko kalaming. Anong kulata man mong gihatag? Kakababuyo ka na. Gusto na ko nga hinahinay sa hinahinay. Kani, okay na niyo, okay na niyo. Kana. Kani nga pagkadukduk, okay na niyo pagkadukduk, okay na niyo. Katulgon ako. Ano katulgon ko? Mo dali ang paisa na gani PWS ka pa. Paspasi kamay. Paspasan daw, paspasan pa. Eh, baboy. Baboy ako! Anak ang baboy. Anak ang baboy. Truan pa ka na ako. Wala pa ko na pura. Dog pa rin. Gini. Ang baboy. Kano sa ninyo last gibaboy yung mga asawa? Awoya.
Lang, mara nang ni nag-ayo sa gawas. Disura ni nga karakter. Oh. Mayong buntag ninyo na. Sir, kaya wala pa ko nag-ilis na, sir. Nagtaboy-taboy pa malay na, sir. Tawil sa ko, sir. Kadali lang, sir, ha? Amo lang ipangitahin yung amahan. Si Papa, sir. Gano'n mo, sir? Wala man na nagkauli si Papa gabi. Bita na. Nakauli ba yung Papa? Wala may tao din sa kwarto, sir. Wala ka uli. Oy, ayaw ninyo taguhin yung Papa. Kahit kung inyo lang kitaguhin yung Papa, madamay kinmaling kalakiha. Wala man, sir. Parehas lagi mo itong sigbira o kabayo sa terminal, sir. Ay, da. Ipagawas ninyong Papa do, ipagawas! Wala si Papa din, sir. Wala man diri, Chip. Sa problema. Naay na itabo nga rayot kagabi og nay namatay. Usa siya sa mga suspect. Ha? Unsa? Busa. Ipagawas na. Ipagawas na inyong Papa! Wala, sir. Wala si Papa, sir. Mata, sir. Sige, tanaw sa dugan sa akong asawa, sir. Laing Sir, kitsura. sir. Laing kitsura sa Da- Chip. Sir, sir. Ibalik akong liyog, no? Kinawala akong liyog. Dahil lagi si Fernando pa. Dito, mahulog na dito. Ay, atang iyog ma, kung unsay may tabo, tuwa na. Ang Papa naging mo na imong suspek ani. Balikan na